Hello mga igsoon, good ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ni bidyuha inyong mapaminawan ang among panag-istoryahanay o kuro-kuro tali kanako o sa akong igsoon sa pagtuo diha ni Kristo. Ug ilabi na gayud sa tao nga kanunay kong gisigutan nga naa kaninyo nga mao ang ikamit ug ipuy-an sa wala ang espiritu sa kamatuoran. Pamanandungin lang ninyo kini mga igsoon ko kay kining mga pulonga nga mugawas sa tagsa-tagsa nga kanamo maanagay kana ninyo mabasa sa balaang kasulatan. Ug kay wala man kami nagbuhat og tinumtumong mga sugilanon nga gawas sa balaang kasulatan. Dinhi ning mga sumpay sa among panangistoryahanay o mga kuro-kuro inyong masaksihan ang pagpanambal sa mga tao, kalibutanon man o espirituhanon nga pagpanambal. Bisan din kita mga igsoon magpatambal kung ano na kita pagtuo o pagsalig adto kaniya, mamayo gid kita tungod sa imong pagtuo. Kay si Kristo gani kaniadto nanambal, wala siya nag-ingon og unsa pang mga pulunga gawas sa pagsulti niya niini og ang imong pagtuo pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Mausab karon ang hitabo dinhi. Nanambal ang tao gigamit sa espiritu sa kamatuoran. Ug mao usab ang iyang ginaingon sa mga tao. Apan ang espiritu sa kamatuoran mo'y magtambal. O gani tambalan pagid niya ang espirituhanon. Kay hiusahon man niya ang lawas ug espiritu. Apan kung dili mamaayo, wala na siya mahimo niya na kay anaa man sa wala ang kasulatan nga adunay sakit nga adunay kayuhan ug adunay usab sakit nga musampot gyud sa kamatayon. Mga igsoon, mao kini ang among tumo nga ang pagsulti kaninyo sa tibuok kamatuoran gayud bahin sa balaang kasulatan. Kumo sa awahagon ko kanunay kumo sa paghatag ug pagpatalinghog sa among mga upload na videos aron na kamo makakat-on kung unsay angayan nga pagbahaton sa tao aron siya mamahimong matuod nga mga Kristiyano o ilabi na gayud mahimo siyang matuod nga Kristohanon ngadto kaniya. Nga ako, nakapanambal ko boy, wala man ko'y kalibutanhon. Na may kalibutanhon, mga orasyon, espirituhanon, sa kalibutanhon, orasyon, muna nasabtan, nga mugamit ta og kalibutanhon. Mo man nagiingon anak, kanang kalibutanhon. Ang katungod lang nimo, manambal ka, naama sa kalibutan, na mga tambal o pinaagi sa imong prayer, pag-ampo, pagputli sa imong sarili, maayo nimo na, imong hangyoon anak, kay ang Diyos Amahan siya mantigian sa kalibutan. Bisag ang bahad gani madlok man samahan mo na nga kung kalibutanon imong panambal kung maayo imong binuhatan Diyos nun ka tapi ka sa Diyos pero imong binuhatan na malikas ka nagahukom nagapataas nagapasigarbo dapi ka sa dautan mo nay itom ug puti kay kalibutanon man ka paubos imong puti ug mugamit mubalos po kami mo kautom wala kay tulubagon anak kay ngano man ang imo ramang kalibutanhon raman lawas non raman ang imuhang gitambalan di ba? Nga butangan din nimo og kanang habak bahalag mamalikas ya bahala na sa dito anak. Basta ikaw lang para nang nambal ko kung kalibutanon ko mag-prayer pug ko para atong tawhana. Parang dili makaduol ang daotan para niya. Pero kung mawala to sa iya kay wala man siyang kasing-kasing mo tumadot lang na pud siya. Pero luoy ka ito, mo taong nag-antos, katong naghatag nimo. Mana, sa tawhanon, kanang mga doktor, tawhanon man na. Anong tawhanon man na? Nagatuon man na. Based on facts. Science, di ba? No? Kung wala po siya nag-eskwela, about mga technology, about mga kanang mga medicinal nga ilan ang giloto tapos sige mo na sa ang tawhanon mapagtuon yang tawhanon pwede ka mubaligya pwede ka magpabayad tingano man nagtuon man ka nag-eskwela man ka bahal man kayo mo na nga dinhi sa espirituhanon ako nanambal ko sa espirituhanon pagampo lang gyud anong espirituhanon man ang pagtuog pagsalig man nya sugtian ko kamo sa kamatuoran tuog salig dili ingon nga mo na ang giingon sa Ginoo lahi biya ang ingon nga
pagsalig. Ang kasagaran man to, nagsalig ta sa Ginoo. Nagsalig ta sa cross. Nagsalig ta nga nagkanunay ta nagasimba. Nagsalig ta nga kita gibunyagan. Nagsalig na. Dili salig. Ang salig gani sa Ginoo, salig sing ingon. Ayaw ka bala ka, ana ako kanimo. Ayaw kadlok kung nagsakit ka. Salig ba? Kung mamatay ka, uban ka na ko. Maghari ka uban. Itugyan na to. Salig ba? Salig yung gisulti ba? Salig eh. Muna yung kabalaka, kayang kabalaka. Salig. Mga manay, makapuka na to, di ba? Nya, nagsalig man ta. Di ba no? Mo nagsulti sa kadaghanan, no? Nagsalig. Nagsalig. Salig ta. Wala Magkaon salig. ako sa hostiyas. Okay na to. Oh, balaan na. Kay misa man na, bangkiti man na, naala diya tanan ang mga sakramento. Mo man yung ay lingkod sa lingkuran ng pinasidunggan. Nagpasidung kinsa atong gipasidunggan ana. Ang Diyos. Amat mayong po dili ko pare. Kung naglingkod ka, ikaw na may pasidunggan. Lawas ni Kristo. O niya, ikaw naghatag, nakakapot si Kristo nimo. Mo na ingon sa Ginoo, gigamit ninyo ang akong gibalaan. Nan, balaan sab ka mo. Kawa sa tong buotan pod nga mga pare. Buotan pod nga obispo. Dili tanan. Muna akong sama ni Josue, ako alang ipangita. Katong mga pare pod sama ni Josue, nintabang pod sa angsanga. Kaya wala may gamiton dong, kunti ante ka, wala gamiton nga tao nga naa sa taas. Kaya matuman magid ang naa sa balang kasulatan. Dili ako bulahan katong tao nga naa sa obos. Kaya naa kaniya ang mga milagro. Para dire, gaganiha. Nakatambal na po ko. Nakakita na po sa panagway ni Jesus. Niya nagsulti ko pagpaubos sa ilo. Matong nagtulo akong luha. Ngayon ko, hoy, dili ko Ginoo ha. Kita na ko na usab. Matong reflect. Muna nga, kamo, pwede. Pero ay nalag ingon, makita ka siya ang magbuot. Siya ang mamulagro. Dili ikaw nga magbuot-buot og milagro. Muna akong i-explain diri sa mga tao. Hoy, wala ko labot anahawa. Gani ko kakita. Nisulti ra to siya kaniya. Siya ang magbuot. Dili ikaw magsulti. Na ako kitang balid. Ano, mo na dito. Mo na diri. Pumingon sa salamat nol. Kaya naayaw ko nimo. So, dako kay ko gasto sa doktor. Ano. Hoy, ayaw mo pasalamat na ko. Dito. Di ba no? Nga, Andre. Pisag bala pa. Huwag mo na ngayo. Pero sahay, mag-uon pa ko, boy. Kailangan itong gihatag. Gamay. Murag. 20. Pero tuwa sa doktor, namatay 25. Ang nabayan, 25,000. Ako pa'y gimahayan. Kaya nga no? Wala man. Gikuha man, Dre. Gidala dito. Yan, namatay pa ka ma. Gimahayan ko. Kaya ako ko nun, tambal kayo. Nuli, giing namin hinog pag-ampo. Ngayon, sa gihatag niya. Na ano, dili na gyud nato paampuan ng mga tao. No. Ano yung mga tao? Yeah. Salig. Imbis sa ako maora ko naaba sa gihatag nako. Dito magmahay sa bisig napatay nakautang gani. Dili na sakit. Mo na ang goal kay ko. Ginalabay ko nga daotan. Kamo. Ay na magtuko ha. Sila ako makadungog istorya na pasagdain na. Kay sila man na ang gigamit. Kay gahay man yun. Pagayon sama ni Paraon. Nya. Igugmaan na itong kaaway. Bisan dire, grabe ang ilang istorya. Kung makiksulti po ko, di man po makiksulti. Maayo man. Pero ang mga tao may musulti. Kay mo anhi unta dire. Barahan man nila. Kayaw dire. Kay daotan. Mamatay ka kung na. Yung anong nagaman nga buhi. Ikaw mo, wala ba mo na agi sakit? Agi. Sorry, ani, katong namatay ron, gilubong. Wala gi. Panhe, kay mamatay. Nga matay mo lagi. Mamatay man. Nya, daga pa nga matay. Dili na nato isugutan kinsa ang namatay. Nya dire, daga namatay. Kato lang nakatugyan nga namatay. Kasi ako, di anta mo, kung kuhaon ko sa Ginoo karon-karon dahil nga nung mahadlok man ko mamatay. Kapoy gani kayo din sa kalibutan, labi na akong papel. Ano man, mabati man ako. Una-una sa espiritu.
Mo nang kanunay maghilak ko, maguol, ano man. So umabot dako kayo dong. Tianta mo. O kanang uban, may ingon ang pare. Pagtipon mo, pagtipon. Oy, kung linugon, O Sara. tanaw ang sakit na to, nakaya nila na. Yan, nagsigira patag pangayo. Nga wala ta nagahatag. Muna nga, kung mahatag sa ko, hoy, kinasing-kasing kung sana dito. Mas maayo, dili mo maghatag kay wala ko'y tulobagon inigabot sa panahon. Dili sa inyo ha. Pero unsa may gibuhat na sa kuha? Kung dili maayo, unsa na dito nga lang, maayo kay gidala na po. Mao nang magpatambal diri ako may patambali lain. Kay magunsa man akong iingon. Andi pun mo to. Bisag ang doktor. Guys, kuila ganyan na. Naman pa yung maayo. Ah, daghan ay. So, ka Manila. Wala ingon sa Ginoo ay mukabala ka. Ang makapatay sa imong lawas. Kabalak ino nimo ninyo ang makalaglag sa inyong espiritu. Ang tao dili man gusto mobalik kay magawali man ko. Labi na akong mosulod ang espiritu. Dili lalim akong pagpanambal kay magahilak man ko. Wa gani ko kabalo, puno pa kog singot. Dunya, may na pa sila giwalihan. Naman na sa tanan sa balaang kasulatan. Sa ato pa, dili gid sila interesado sa Ginoo. Dili sila Di man gusto. sila mo kung ano gwalihan. Dili gusto palawasan. Oo, di man sila gusto Mao galaw. man nag-ingon ni Jesus. Ingon siya, ang kasagaran gisunod sa kadaghanan. Ang kalibutan Pero naman. importante, Kaya na mo ginagpasalig. importante dili na sila makamaya sa ato kay Oo. istoryahan naman. Mo na itong gibuhat karon. Pwede man ni nato ipaambit nga to sa uban kay kung unsa nga tong kahigwao sa kalibutan, kahigwao sa umaabot na to. Mo po na ang dangatan sa bisa mga pare, mga pastor, bisa mga presidente, kinsa tumo man ginadangatan. Kinsa pa di ka nga yuta man kang buhatonon sa kolon. Magbuhat ba di ka? So gisog panagway sa buhat nga ibuhat sa imong dagway sa magbubuhat niini. Bisag dato ka, mas maayo pa ganitong pobre kay dabulahan ka. Bulahan ka mong kabos. Wala man na sa balaang kasulatan, bulahan ka mong mga dato. Malaot ang dato yun. Nag-ingon pa manggani si Jesus, masayon pa musulod ang kamilyo sa lungag sa dagom kaysa mga dato. Unya, kung sa nag-ingon, sa mga doktor, mga anak dito, dili pa siya patuon og espiritu. Tuto man mo ng binisaya. Tambalan niya ang atong kokong gitambalan riya. Pre karon, na ako gitambalan gikan sa doktor, nahurot na ayang kwarta kay cancer nya naayo. Unya kung ipayaw pitik up to, wala mingon sa wala man di ay. Basig ilang sa taon na wala man ta nagdaot sa ilaha. Sakit kaayo sa espiritu nga sultian, ayaw mugtuan na nya nangayo. Tambalan nila pre karon akong gitambalan ganiha, wala man gyud toy kwarta. Nya naayo dayon. Nya kung ako yung tambal mo dito, kaya dito mo to, wala pa gani ka, gitambalan, pangutanon na ka, isuwab na ka, kasabaan pa ka. Dapat magpasalamat po ang doktor sa mga espirituhano, mga, kanang espirituhano na nanambal, sin magluya. Ano man, kung wala na sila, matambalan ni mo ng kabos. Manang naiubos ang espiritu ang Diyos. Ano man, dili man sila kakita nako. Di ba? Hindi kakita sa espiritu. Motong naa sa John 14, ang kalibutan hon, dili gyud makatugkad ni ini kay dili makakita. Kalibutan hon man ang pagtuon. Tawhanon. Apan kamo nga espirituhanon. Makasabot, makatugkad ini kay magpuyo man uban kaninyo. Mo na nga i-challenge ako alang mga nanambal o unsa man nagaluya, nagahilot. Salamatin ninyo na kay nagatabang mo sa inyong isig katao. Kung unsa ang naahiyas ninyo nga gihatag og katungod sa Dios. Kay makita man, wala man na nangayo, di ba? Atiman man na. Di ba kanang mga trinilo tanaw ko do. Serbisyo lang na. Maluoy bitaw ko magtan-aw sa mga tawa na. Na ilaha serbisyo lang. Ni uban kani dili gani mga igbayad. O pare po diri. O naamay kinasing-kasing, mingon ko, dili ko magpasalamat niya na kay nakita na mo sa Diyos. Kaya ang kasing-kasing man ninyo, ang basihan niya, dili man
ang inyuhang mga tawhanon. Di ba? Kung nalipay inyong kasing-kasing na naghatag ka, makita ka sa Diyos. Kaya, isulti na ako ninyo ha, diha man nimo makita si Kristo sa imong kasing-kasing. Ano man? Tama gyud. Kaya ang templo na man sa imong kasing-kasing. Bisig ingon ka na higugma, pero wa ka na higugma, pakarong ingnon na. Mo ningon sige, mga buang-buang kamo, mga tig pakarong ingnon. Di ba? Atong mga parisiyo, magtutulo sa balaod. Dili man sila makakuanan ako. Kung moingon sila mga pare, mga pastor, nagbasa mo anak, ang balaang kasulatan. Pero, basahan lang ninyo, gikan sa sinugdan paubos, kung natukma ba ka mo sa inyong binuhatan sa katapusan. Di kayo dito sa sugod lang, dayday. Diba? Tama gyud. Pansapain nyo ang mga kalibog. Sulti naman tanan. Dagan pa ang buot na tong tugkaron. Pero, ako lang isulti ninyo. Pagdai lang, why memorize? Sige kang memorize, anak dito. Naguna-una magkagdebate. Pagdai lang nga ang espiritu mo tudlo sa imong huna-huna, sa imong pakisulti. Di ba naaman na sa Biblia? Na Ayaw kamo kaguol, pandakpon ka to. Itong giingnan niyang apostolis kaniya, ayaw kamo kaguol, nadakpon kamo. Ayaw kamo kaguol kung adunay musulti kaninyo kay ang espiritu na ang magtudlo kaninyo. Pero kung maghuna-huna kamo karog memorize anang Biblia, hala, o sa ang pagtuis. Nagpataas mo kasi mo galingon. So, nahimo na kang tawhanon. Dili na ang Diyos mutudlo nimo, di na ang espiritu. Di ba? Mo na ingon nga ang tao, hakog, mo nang natunglo ta, kung di ta maghago, di ta kakaon. Ano man? Di mo mo salig sa atong giingon nga. Di ba? Dato ta oy. Nalipay tang kabusta dato ta kay ato ra man gipangayo. Di ba dong? Masa ito pagampo na to? Makakaon katulong sa espiritu. kaladon namo. Kamatag adlaw, ihatag ka na mo. Karon lang, adlawa. Karong adlaw. Tama ang giingon sa Ginoo. Nga siya matinumanon. Gitagaan mo karon lang kung adlaw ang atong gipangayo. Pero kinsa ang dili matinumanon? Ang tao no? Ang tao ra po. Okay. Hakog man. Magtipon pag ugma. Dato ang tao kon mo kontento. Kontento. Mga kana ang ingon ito. Dato ka mo. Dili relihiyon. Dili makapadato kaninyo ang relihiyon. Tama ba no? Apan dato ka mo. Kung mo kontento na ka mo kung unsay ana kaninyo. Tama. Naman na sa balaang kasulatan. Nagin. Inana ang taang ang pagsiring. Inana po ang pagdebate. Di ka ilukso-lukso dito niya. Ingon di, kami ang tuuhi, kami una. Wala si kita. Kasi ako maminaw, di ba? Sige, magay ko paminaw sa mga pastor, mga pare. Naminaw magay ko sa mga imam o sa mga Muslim. Ano naman, mas maayo pa gani na sila. Kaya wala gamay rang reliyon. Yung nagtuman ra bagyo sa sugo samahan. Niya ako naglibog ko. Bisan ang Katoliko, naidibate, nagauna. Niya, pulpito, wala na sa balaang kasulatan. Magbutang sa balaang kasulatan, ilukso sa uban. Asa makasabot na to, ana? Masay pagbadlong gani ni Hesus ato sa una, katong nag-ergo dong, nagwali, na nagdebate sa to. Di ba? Ningon siya, ayun nakamog debate. Langay-langay ra na ninyo. No? Kung di maminaw, itaktak ang mga tiil. Dili man ta papalungon og suga. Anong palungon man nimo to? Imong ganuyon na gyud dito, parang daghan kag membro o daghan kag kwarta. Nga magpabugat-bugat lang. Mas maayo pang gamay ay. No. Doon Okay. Ikaw ko no, be, kung tawhanon ka dong. O, sige, ang imuhang pag-alagad kanang kinasing-kasing jud. Asay gusto nimo? Daghan ka mga butang nimo ha, pulo ka karnero o 30 ka karnero o 60 ka karnero. Asay gusto nimo? Kanang walay suhol ka. Di ka maghuna-huna nga katong karnero maghatag nimo. Asay gusto nimong alagaran. Katong gamay ra, di ba? Kay gaan ra. Tanaw mga maestra, goal kaayo siya kung abot sa 60 o 80 ihang mga pupil, di ba? Ano man? Kaya maoro magyapon yung sweldo. Pero,
Lipay siya kung 20, 18. Kay maoram mo gyapon yung sweldo. Pero nganong ang uban magdebate man nga sila daghan kayo, gusto siya daghan. Palakpakab na ko daghan. Nga dayon, gamiton dayon ang kambugiro sa tao. Palakpakan na to siya, oh. Muna, gipahimuslan ninyo ang pagkamakasasala sa tao kay gusto daygon. Palakpakan ni, naghatag gamay, palakpakan na to si Juan, oh. Tungod kay taas og garbo ang tao, nakita man sa nihapod, sa taas garbo, pagkasunod yung silingan, magdala na po to. O sobra pa sa gihatag. Wala na sa Biblia. Nga gipahimuslan ninyo Temos lang yun. ang pagkamakasasala sa tao. Nga ano mag-ilog man ta. Nga kadidi sa mo ang reliyon na anak. Kaya nga ano, naamay ika na po. Tanawa. Pang-ihaw mga tambok ng mga karnero. Kaya sa simbahan, sa una, experience na ako. Kung mag-eleksyon na gani og presidente, diyan na po ni. Sentro na po simbahan. Mag-eleksyon na gani presidente, nagdumala, magtinuluray. Kaya wala magi-income. Kanang nag-alaga sa simbahan, wala magi-income. Ita, itong mga pare, kay pag misa na, dawat man. Wala magi-income. Suguon ramang ka, dagdaygon ra ka na sa taas. Salamat ninyo kay kamo. Grabe gid mo ang Ginoo na ana ninyo, di ba na? Lipay pug kay ka. Magtinuluray kung kinsa ang presidente. Nya mo dawat ang taong katubit ta maglisod pud tag istorya. Ngano man? Kay para po maka-practice na sa dito. Pero katong na ay mga grado, katong tag-as kayo og mga kahibalo. Musibat oy. Ano man? Wa man siya madawat diha. Mo na ingon ang Ginoo adto siya sa labing ubos kay dali ra sugoon. Tanaw na sa simbahan kay walay mga sweldo. Pero tanawa kung naay ang parokya o ang unsa nga simbahan, unsa nga relihiyon na diha, naay kasuhol, di ba? Puros mga professional ang naa. Tama na? Mapod karon nahitabo. Sa ato ang pamunuan sa nasod, bisa sa atong barangay, sa ora, unsa na gayto sa una dong dili ira sa una eh. Sa to sa una, honorarium lang no. Di ba magtinuluray kapitan. Presidente sa pop magtinuluray. Pero kung naaga ni budget ng presidente sa purok, sig minimum lang masig 5,000. Sig katong dili kabalo mo dala, mo dumala. Mo na nahitabo ang katunayan ng mga tao nga gwapo untang gamiton kay naay pagka-leadership mato sa Dios noon, sa Ginoo ang makatabang mo rinoy magpalayo sa Dios. Ano man, nananiya ang kaalam, dili naman siya mo dumala. Kay mobalos naman siya, kay dako naman siya gasto. Tama? Mo nang ingon sa Ginoo gibadlong niya. Ayaw niyo gamita ang anaa kaninyo nga magpalayo kamo kanako. Sa nag-eskwela pa, sa nagtuon pa, massive kayong pag-ampo sa Ginoo. Wala niyo na nabuhat sa una. Nabuhat po no? Sit ako. Mo gani ng mga maningkamot ko karon kay dako di kay kog kalapasan. Bahala na sila. Botan naman ka na sila. Pero mas maayo nga mamalandong ta. Nganong ato ning ipaambit nila aron makiusat ta balik kita sa Ginoo. Mag-anam-anam tag limpyo sa tong kagalingon. Dili na nato una-unaon tong naagi nato, di ba? No? Mubalik pa ba ta kung nagdaro maglingi-lingi pa ba ta? Karon na sugod ta aron magampo ta ngadto sa Dios kay madungog ta kung kita nagputli sa tong kagalingon. Usa kita sig tulo lang ta karon o nindot kay kumahapon kay daghan man kay ta maka prayer dire. Nya ganiha gwapo kayo ang mga mensahe. Nalipay biya pod ang espiritu kay para maninato sa kalibutan. Ang mga tao bitaw nagunona sa tuwa, sobra na atong pagampo. Atua bago ning pagampo. Ningon bago ang Ginoo nga dili ko kamo apilon kay nagampo mo. Naago dito sa balaang kasulatan. Silutan niya ang mga pare hasta ang katawan, di ba? Apil ta oy. Nya nangandoy pamangka ta sa kalibutan hon. Ako daghan pa ko mga anak, mga professional akong anak o nakatudlo na sa gobyerno. Kamupod professional pa na yung anak.
Yun, naapa po yung nagpa-eskwela ninyong mga anak. Di ba? Nga nangandoy po na in town, kinabuhi. So, haraw mo taas-taas ang atong kalibutan, magampo kita, mangandoy pa ta. Nga, madala na to sa pag-ampo, panghangyo samahan. Nga naapa ka na to ang anak, ang espiritu. Kaya kung muhawa na siya, magsudob na siya pula, mabalik na gid siya, matinumanon magid siya, tumanon magid ang giingon, laglagon yun niya ang mga laglagon. Tama? Tama gid. Nga, mo di atong papel. Istorya lang tang istorya. Kay base pa daig na yung mga tao makasabot lang to. Bisag wala din na ani sila, pero malami gid ang tagnaa din wala sila din nagputli po sila silang kaugalingon. Sa awago na to ang mga pari, mga pastor, o kinsa mga kardinal o sa man diha. Kung nag-ingon ta nga sinugo ta sa Dios, magkinabuhi po ta nga Dios na. Kung maingon kita nga nagabitbit kita sa balaang kasulatan kay mao man ay balaan ug mao na nakabalaan ka nato. Kay mao man na anaama diha ang awtoridad sa Dios. Kung diyan gibilin aron kita malinawon. Ato po ipaambit kanila ngagikan pud sa balaang kasulatan. Dili ta magbuhat og laing balaod nga kita hinuon nagpataas. Kita na po ang naghukom. Kita na po nagpakaulong sa itong kaugalingon. May katungod ba dito makukom? Wala ba dito sala? Ningon ang Ginoo. Kung aduna na kamoy sala pakasamahan kini sa bata. Nga pa'y bata nga makig-away o maghukom. Di ba bay? No? Yung harong balaan tag sinultian. Daw professional ba? Mantigo tang usabot sa labing ubos. Murag ang boxer man ang ning patuwa na dong ng professional. Kaya ang boxer di magina manumbag. So ay alam-alam. Pero ang nasa posisyon, bisag nasa taas, sige hinog pangawkaw sa labing ubos. Kuhaan ang diotay ka nato sa mga kapos, idugang sa sobra kanila. Ang tinuod nga professional, mutanaw sa labing ubos. Kay si Kristo, siya ang tinuod nga professional. Mutabang sa nagkinanglan. Anong professional man siya? Siya man ang tinuod nga pari. Dili maghalalad og buta og piang nga mananap. Maghalad pa siya kaugalingon. Mo na nga siya. Ang nagalimpyo ka nato. Pinagi sa to ang pagkatawhanon ng mga sala kalibutan. Pero 1,000 lang. Pila lang kay gayon. Padatuon ta din sa kalibutan. Sama sa kong giingon. Mag-ampo raman ta magkakaunta sa isa ka adlaw, di ba? Dato na to kay sobra pa nato. Pero mo to giingon nimo ganiha boy. Kung kontento lang ta dato na ta. Pero walay dato ang masubraan. Walay pobre na makulangan. Salamat kayo. Taas-taas atong pagkan. Punita lang ni ninyo ang among mga mensahe o mga pulong. Magiusap ta. Wala kami kandidato kundi si Kristo mismo. Kay siya alabing taas ka na to. Salamat. Salamat. Salamat sa Diyos.